Maayong adlaw mga higala. Welcome sa GP Pon Stories. Nga kini atong ginatawag nga Ordinary Days Real Stories. Mao ni ang atong initial episode kay bag-o lang gyud na create ang atong channel. Ubani ko ninyo sa akong ordinaryo nga lakaw, mag-adto lang ta sa cruising, magpalit ta og snacks nga banana cue. Magsakay ta og motorila. Adto na ta. Ang means of transportation sa among barangay is kining motorela. Kay medyo distansya gyud gamay ang cruising. Naa may gapanglabay nga mga taxi pero kasagara gyud mag-adto sa cruising kay naa na dito tanan ang paradahan sa jeep ug sa taxi. Mao nang kasagara maglakaw mi mag-adto sa syudad. Naa sa mga 2 to 3 rides among magasto sa pamiliti. So medyo expensive gid siya pero sige lang. Ang nakanindot lang pod sa magsakay ta sa motorela, makita nato ang mga simple nga pang-adlaw-adlaw nga kahimtang sa dalan ug sa mga tawo nga imong makita ug imong matagbuan. Kung maobserbahan nato, naay tawo nga nagdali, ang uban kalma lang, ang uban busy sa ilang mga negosyo ug uban pa. Mao gyud ni ang essence sa kinabuhi mga higala, nga ang mga ordinaryong adlaw puno sa daghang storya. Naabot na gyud ta ug nakita na nato ang turon ug pertin na yung lamia iingkit, di ba? Init pa gyud na sigurado. Magpili lang ka kung unsa imong gusto. Gusto ba nimo ang banana Q, turon, kamuti Q, di ba kaha ang maruya? Upat ka klase imong pilian, tag 12 pesos ang kada stick. Mao gyud ni ang akong paborito ug majority paborito usab sa uban natong mga higala nga maoy ilang i-snack sa hapon pero control lang tagamay. Di lang palabi kay tamis ra ba. Dangerous sa atong health. Tuod nagpalit lang ko og 5 ka steaks kay gamay raman mi mangaon to satisfy lang our cravings. Sa balay ra ko magkaon para plaster gyud ba. Mao ni ang klase nga pagkaon nga simple ra pero makapahappy gyud sa tibuok pamilya ug sa atong mga barkada. Salamat kaayo for watching mga higala. Don't forget to like, share and follow para updated mo sa sunod nga mga stories. Bisan unsa ka simple ang adlaw, it always makes a real story worth sharing. GP Pon Stories. Ordinary Days, Real Stories. See you again next time. Bye-bye!